ang kalipay og pagpasalamat sa pwersa ng Liga ng mga Barangay sa pagpanguna ni LNB President ug Board Member Leonard Winstanley ngadto sa pamunuan ni Gobernador Bambi Imano sa walay puas nga suporta niini sa mga mag-uuma sa kabarangayan nga apektado sa African Swine Fever kon ASF. Pinasikat sa Liga ng mga Barangay Misamis Oriental Chapter Resolution No. 010-02-2021, gipasalamatan sa Liga ng mga Barangay kon LNB si Gobernador Bambi Imano sa pagpaabot niini og tabang sa mga apektado ng mga mag-uuma sa ASF. Daghan sa mga mag-uuma ang kalit na wad-an sa panginabuhian sa tag sa kabarangay hinungdan sa kabalaka nga dili kini makabangon. Apan ang subsidiya nga 2,000 pesos gikan sa panudlanan sa Kapitolyo Provincial ang gihatag sa mga naapektuhan human gimando ni Gobernador Bambi Imano sa Provincial Veterinary Office nga dili pasagdan ang tanang mag-uuma. Lakip sa programang gitunol aron dili mamroblema ang mga apektado sa ASF mao ang paghatag og puhunan sa itikan sa kalambuan. Gumikan niini isip pasalamat sa suporta nga giula ni Gobernador Bambi Imano nagpagawas og resolusyon ang LNB agi og pasalamat sa amahan sa lalawigan. Walay problema sa lalawigan nga dili gilayon gaaksyonan ni Gobernador Bambi Imano hinungdan ang katawhan makatestimonya gayod sa liderato niini nga dili matupngan. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Geneva Bandong alang sa limpyo og matarong nga panggobyerno. Padayon Pilipino.